Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka na itong tanan, no? Kumusta? Adlaw di ay karong Martes, no? It's 24 sa buwan sa Marso, tuig 2026. Karon no, ni ana sa taylaing drama, no? Puli ni siya sa naghong sa sapa o sa dili pa rin, no? Good morning di ay ko, kang Nishalis Modit. Salamat kayo idol, no? Sa pagsubaybay sa mga sugilanon o kang Kitins Love. Salamat kayo idol, no? Kang Albert Tanlog o kang James Saviro ay salamat kayo sa pagsubaybay idol, no? O sa tanan nga nagsunod ano yung dramaha, salamat kayo, no? Sa bag-upang drama nga nahuman daghong sa sapa. O karon no, dito maglangan ni ning bag-ong sugilanon na sinuwat ni Generica Bidad. Part 1 ni siya, no? Mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Matagsaw sa adlaw. Matagsaw sa adlaw. Kauban ko si Kara kabaglantaw ni. Pero imo nang giputol. Masaylo ako, Sir Hans. Mapasaylo ko lang ikaw. Kung ikabalik mo na ako si Kara! Ay, isa! Kinahanglan mo palayo ka sa akong maguwang! Dili, Sir Kent! Kinahanglan bayan ko nga kung saan niya! Huwag kay saan ni Kuya Hans! Gipatay ko yung pagkasuunon! Busa! Angay kong silutan! Mahal, ikaw lang ang akong mahalon hangtod sa kahangturan. Mahal? Ikaw lang ang akong mahalon hangtod sa kahangturan. I love you, mahal. I love you, mahal. Kara. Tabagay ko nga mahimo kong ikaw. Dili ka mahimong mapalayo na ko, Aisa! Ay! Sir Hans! Hatagin na siyang kagawasan si Aisa, Kuya Hans! Kung dili ka gusto nga kalimtan kung atong pagkamanagsuon! Ayaw ko kadlugakit! Tungod kag bisan unsaon! Dili ko ikaw madawat nga igsuon! Aisa! Matagsaw sa adlaw. Kinahanglang musawop ang adlaw aron mosidlak kini pagbalik sa laing kabuntakon. Maghatag og paglaom sa mga tao nga nagpuyo sa mangitngit nga kinabuhi. Matagsaw sa adlaw. Tagsulat Generica Vidad. Sa direksyon ni Priscilla Raganas. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Aldwin Nacorda. Dalit sa RMN Production Center. Matagsaw sa adlaw. Ang atong kinabuhi hinawaman lang. Busa ato kining ampingan ug mahalon. Apan unsay mahitabo kung sa imong pagpakabuhi ning kalibutana, laing mga tao ang magbuot sa imong kapalaran. Sama kang Ayesa. Pasaylo ako, ma. Pero dili ikaw tagayos sa kong kinabuhi. Pasaylo ako, ma. Pero dili mahimong ako ang imong ibayad sa imong utang. Ayesa, balik dire! Dili ko mahimo ni mong biyaan! Ayesa! Nakasun! Ang Priscilla! Minagal siya paingon sa ubos! Wadto na to sa lungsod! Gukta ninyo siya dong! Pabalik ka siya din isbay! Unang! Sunudan na mo nang! Uy, ikabaos nga anak! Matinumanon sa gusto! Kinala makapalayo ko ng gabit, ah. Wala ayaw kong kinabuhi din eh. Nani mo larga. Bahala na lang ni. Hawat ako! Masakay ko! Enough! Balik siya! Balik siya!
Dudley, ha? Gwapo siya, bisan kung idara na. Unya, puno kang sa kwarta ang bulsa. Permitang makakaon og lami kada adlaw. Ma, di lagi yung taon ako matuon ng tiguwanga, ma. Pero ikaw rin makaluwas akong problema, Aisa. Ikaw ang nangutang ni Mr. Lima. Busay kay bayad niya. Kasama ka! Dili yung kamaluoy ako! Ha? Inahan ko ni mo! Nalimot ka, ana! Pusa kinala mamati ka na ako! Di lagi ko magpakasanga ng Mr. Lima. Dili! Pasiluan na lagi ko, ma. Pero dili ko makatabang ang imong problema. Ha? Usa man jud ka! Usa man jud ka! Di jud ka mo patuo! Di jud ka patuo! Dili lagi ko, ma. Ito! Ay! Aray! Agay! Magbuwag-buwag lang una, tama. Ay! Ayesa! Aray! Balik dire! Ayesa! Day! Day, Ayesa! Ayaw tao ko biyay, Day! Tabangi tao ko sa kong problema, Day! Ayesa! Ginoo. Sa ilo agit ko nga makasukol lagit ko sa kong mama. Dili yun ako mahimo ang gusto niya mahitabo, Ginoo. Ika na bahala na ako kung asa ko sangko ini. Happy birthday to you. Happy birthday, Ma'am. Happy birthday, babe. Thank you, babe. Ikaw ha, imo kong ki-surprise. Abi na kong nalimot ka na sa kong birthday kay wa mo ka maghisgot-hisgot. Imposible nga ako na malimtan. Love ko ta ka. Sige, pag-wish na. Una i-blow ang candle sa mong cake. Okay. Miss? Miss, mata na, Miss. Sudah na. Miss? Oh, uy. Ala. Sudah na di ay. Oh, gabi naman di ay. Sige, Noy. Sama ko ini paingon. Harap ko'y kaila din sa syudad. Bahala na lang ni. Dong. Dong? Eh? Doon na din ang plaza? Tuulat eh. Subayan na lang kasada eh. Tumuya na. Plaza na na. Sige, salamat. Ginoo. Ikaw na nagkibahala na ako din eh. Ingon man to si Noy Antoy nga. Daghan ko noong mga taong plaza din eh. Anto na lang tingali ko sa plaza. Wow! Ang akong favorite na kanta. Ako ganang request para niya. Oh, thank you, babe. Ug unya, doon ako ilaing surprise nimo. Nana sa kailaing sorpresa? Siyempre. Duha ka tuig rin akong gipangandaman para nimo, babe. Oh, asa man na? Oh, excited na ko. Yung unang imo mga mata, babe. Oh, okay. Sige. Nana, nakapiyong na ko. Okay. Sige. Buka na imo mga mata. Ay, sa may... Oh, Hans, nagluhod bang ko ka? Caragino, will you marry me? Sure ka? Sure ka na? Sure.
Again, will you marry me? Yes or no? Yes! I love you, Kara. I love you, Hans. Biskuit lang una ko ipanihapon ron. Naibakan kining kuranin ay anak ko di happy. O ba na ako mangitag kapaludan aron makapanawag ko ni Nuy Andoy. Ginoo. Walang antay mga maldito din sa plaza ko eh. Ingon na ba sila nga ang plaza ko noong punduhanan sa mga buangon din sa syudad. Hoy! Hey! Ako ng bangko niya. Kay Pangilo. Wala. Ha? Hawa. Pasaylo ako, lo. Mansa ko din itin eh. Doon na nalitig iyong mga bangko din eh. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Ginoo. Asam ko ni matugoy. Uy, may balay-balay man din tinis nga sa plaza. Anak na lang kumupundo eh. Maayo kay na yung mga bata ang nag-istampay. Dili na pagkatulgan niya, miss. Paulit na lang sa inyo. Naamalagay na to dito sa ubang bangko. Ay, papahawaon na sila rong taod-taod. Biya na lang din eh. Asam ko ini eh. Wa kay katulgan? Ha? Kung an... Kung wa kay katulgan, ato na lang sa amo. Bakante man akong kwarto dito. Ayaw lang. Doon naman ko'y katulkan. Pero, kuan, kanang naghuwat palagi ko niya. Hala, medyo gabi na oh. Dili na tumutunga, oy. Ato na lang kasamo. Ayaw na lang. Salamat na lang. Uy. Naunsa man ka, oy. Tabang na naman kung tataka. Mauna kini ang giingon ni Noy Andoy nga mga daotang tao din sa syudad. Mutan niya kog tabang pero binuangan ka. Kung dili ka tuliswan, luguson ka. Miss, asa man ka? Isunod man ako ang tao. Pahala ka diha, uy. Miss, ayaw ka hatok na ako. Miss! Ano mamugos man ni Sisi ang tabang nga may balibad naman ko. Ay, kinala makapalayo ko din sa plaza. Happy bang umaabot na ako, Pisces? Why, kabutangan? Kuman sa itong kasal. At ita magpundong ito sa beach house. Ikaw man ang bana, so ikaw gid ang magbuot. Ug unya, ang gusto ko nga magka-baby dayon ta. Para kumpleto dayon atong pamilya. Oh, kuya wakod. Baby man dayon ang hisgutan. Unsa pa man dayon atong dukayan. No? Sure good ko nga gwapa o gwapo nga atong mga anak. Kay gwapa na akong misis. Ayaw pa ni Guro, oy. Basin hinuon o dili hinuon ta kaanak anang imong kalaki. Kay mag-unaon naman ka. Ay, mas maayo ko na magplano tadaan. Naibabaya ka na ko. Ganahan man ko og ipahiro na gyud ang tanan. Unya, magunahon natang daan og unsay ngan sa tong baby kon babae. Ako, ganahan ko og anggi kon babae. Daoy, tiniguang sa anang imong pangan nga gipili, oy. Wala ba ka magsunod ang lalaki na ako? Ginoo, tabangin taon. Oh, magsunod pagkiti siya na ako. Ginoo, mawagtang lang taon ng lalaki nga nagsunod-sunod na ako. Tabangin taon, Ginoo. Kabati sa danangan nga Leopoldo, oy. Mag-uol man sad ang bata, ana. Ito, ikaw may inahan. Unya, ikaw man ganang magsigig yaw-yaw sa mga bata kung managko na sila. Ikaw ang pabutuon kung unsa imong inga nila. Okay,
Kun babay, Veron. O kun lalaki, Kyle. Kana. Okay na na. Oo. Nindot ng paminahon kung singgit ka og. Biron, panghumog silig sa silingan. Kyle, pangutang og asin sa tindahan. Amigo! Hans! Babay! Kara! Nakasa ako. Nabangga sila kay milabang ko. Usaon manin ako. Kara! Itabang mo! Itabang! Kara! Kinuha ko. Ako'y nakaingon din eh. Ako. Ubiyan ako din eh. Babe! Ayaw pa yung ngayon mo mga mata, babe! Kara! No! Babe! Tanawa ko, babe! Babe! Kara! No! Kara! Ayaw kong biyahe, Kara! Itabang mo! Tuloy mo! Itabang! Ginoo ko. Usam to na hitabo ganina. Ako ginang nakaingon nga nabangga sila. Pero mahal ko matuol nila. Basi pasakitan ko sa lalaki. Ginoo. Pasayloain taon kung huwa kong utabang nila. Pasaylo ako. O, sa namigdapit ako na abtan. Plaza. Gaming plaza dool sa merkado. Anihin na ako din hikin ay mga pulis sa dool. Anak ko ng gamayng baybay. Ginoo, tabangin taon ng mga nabangga. Maluoy ka. Maluwas lang utak sila. Kuya? Kuya? Unsa man hitabo ah? Unsa man? Nakainom ka kay nabangga man muskara? May babaeng kami labang. Siyang nakaingon nga. Ganabang kami si Kara. Mo ba? Unya, kumusta na maskara? Kitabang pa siya sa mga doktor. Napanto kayang agtang og... Sa among pagkabangga. Kaluoy. Kaya, niyan ang doktor, nagtaingon din eh. Dok, kumusta, Dok? Kamo ba ang kauban sa pasyenteng babae? Oo. Ako ang iyong pamanunon. Kumusta siya? Gibuhatan na mo ang tanan para malawas siya. Pero kusog ang impact sa pagkaparok sa iyong agtang. Mao nga nagka-brain hemorrhage siya. Sorry. Ang salbahis! Siya ang nakaingon ini! Kuya, kalma lang. Kuya. Yan. Mulakaw na ako. Bumalik ako din sa pulinarya. Kuya, ayaw palabis ka, Gol. May plano ang ginuusta ng nahitabo sa kalibutan. Plano? Unsang plano? Karang kuhaon niya si Kara arong masakitan ko? Maubang plano sa Ginoo nako? Nakuhaon niya ang akong mahal? Ayaw basulang ginuusta ni tabo karon sa imong kinabuhi, Kuya Hans. Mula bayar ring tanan. Kuya, inaya-naya lang ang tanan. Malabang rin mo. Agsalbahis ka babayang nakaingon nining tanan, Kent. Siya ang mipatay kang Kara. Kuya Hans. Hello, bro. Hi naman mo. Niyan ako sa plaza.
Buntar ko bakante para sa photoshoot nato diri sa plaza. Unsa? Naghuwat pa mo sa model? Kinsa man din yung gikuha? Oh, si Claire? Ngano? Ni Andre si Claire sa Pinas? Okay. Okay, sige. Ayaw ka bala ka. Okay ra ko niya. Okay, sige. Magpaabot na lang ko ninyo diri sa plaza, okay? Ay. Makalingaw na lang kung panguhag picture din niya eh. Ay. Kasakit pa sa ining bag-o na kong sapatos eh. Ay. Malingkod na ako. Uy. May natuog ba ng babae din eh? Puguya ning bayhana eh. Wa maging mahadlok na matuog din sa plaza. Nagunlan pa siyang baga. Oh, guwapa ra ba? Kani, ako ka siya kuhag picture ba? Kuha ako siya picture ba? Okay, pang souvenir lang. Ay, luyag na akong inipayana eh. Uy, murag naghilak mo ni. Bibangon man. Miss, di ka matuog sa plaza? Kuan. Dili mo ko taga dinhi. Anya, wa ko makatultol sa bahay sa akong adtuan. Wa di mo tawag eh. Ako ang nagtawagan. Pero wa man ko'y load. O ba? Pwede ko makatag ni mag-load. Ha? Unsa man ka? Buotan ka o nagpabuotan-buotan lang? Buotan ko. Di ala ko din karon kay mao ni among location sa among photoshoot. Unya, wa pa man akong mga kauban kun maong. Nya ko din mulingkod duol nimo. Sakit man gud akong tiil. Mao ba? Ayaw kadlok na ko. By the way, hay may yung cellphone. Loadan na ka. Kadiyot. Hala. Uwa naman din sa akong bulsa akong cellphone. Ha? Wa na. Nakuutan na ka, miss. Dagara ba mga bata nga mangunguot din na pita? Saan man nila ako, oy? Diniri ko makakontak sa kumanoy Andoy. Oy. Miss, nakamemorya ka sa number si mong manoy? Wala ba ko nakatimaan? Saan man nila ako? Taga-diin magiday ka. Nganong naabot man ka din eh? Gikan ko sa probinsya. Og, miyanin ko sa syudad kay manimpad kong pangitag trabaho. Mawa? Kinsa may imong sakan din eh? Ang pag-umang ko nun ni Manoy Andoy. Pero dili naman ako siya makontak kay wa naman ko'y cellphone. Sige. Miss, kining ingon-ini na lang. Nangita magkakagtrabaho din sa syudad, di ba? Oo. Kuan, kung musalig ka na ko, nagkinahanglan man mi og makabantay sa mong bahay na Prince Dagat. At lang una ka dito. Ha? Pero... Ako na si Kent Monser. Ikaw, kaysa yung pangan? Tawagan lang ko og Ayasa. Okay, Ayasa. Uban na ako sa mong beach house. Ako hangyo na akong magguwang ha. At lang una ka dito. Ha? Pero, ikitig bantay sa mga cottage nga abanganan sa maligo. Buotan man ka. Miss, naay ginuos langit. Saksi na sa akong kabutan. Sige. Pero magpaabot una ka nga mauman ko sa akong trabaho din eh.
Wait, excuse me. Hello? Oh, unsa naman? Oh. Unsa? Wa pa si Claire? Uy, ato lang ni cancel ang photoshoot karon oy. Kaya may importante sa kong lakaw. Mauni inyong bay? Dili gini mo ang mubay. Amo lang yung gamay negosyo. Kanya, may pahawa manggod ang una namong tigbantay din mga bakanting maong posisyon. Pero, masugot kayo mong magawang nga ako mo bantay din Buotan na si kuya. Pero dili pa na ko siya masikutan bahin ini kay may problema pa siya. Mao ba? Sige, miss. Ayesa. Anilang una ka din okay? Anak ka ng maong kwarto ha. Unya, pahuhay lang una. Sige. Salamat ha. Wala problema. Sige, mubalik ko karong gabi. Sige. Salamat. Hans, akong mga pasubo. Salamat. Maayo kay na kamani. Niyakil ko kay Sobeme ni Kara. May patabangan ko nimo. Unsa man na? Gusto kong mailhan ng babae nga milabang sa krasada ka mo'y nagkaingon pinamatay si Kara. Basin kung doon ay nakaila sa babae nga milabang, ilha siya. Sige. O gayo paghunong sa pagpangita sa mga kriminal. Han, relax lang. Ay padasi mong kasuko. Angay unta nga malipayo na kami nanghandam karon sa among umaabot nga kasal ni Kara. Pero, unsa man ning nahitabo nako karon? Nakasabot ko si Magibati, Hans. Di lalim ang imong nahitabo karon. Malipayong pagkayo mi nga nagsaulog sa among engagement. Pero, sakalit lang. Gikuha siya na ako sa danghag nga babae. Pusag kinahanglan mailhan ko ang maong babae. Sige. Ako na bahala na. Balikon ako ang nadiskasyahan ninyo. Magpangutan ako dito. Ayaw paghunong hangtod nga di mo makitaan ang maong babae, Manny. Gipapangita pa baka ako nila ni Mama o Mr. Lee. Ay, kumusta naman sa kang nabangga sa milabayng gabi Ginoo, nahibawagit ka nga disgrasya ang maong hitabo. Luwas sa itaw nagsakay sa maong auto. Huwag tabangi in taon ko. Dili lang unta daw tang tao kini si Kent na mitabang nako. Kuya, mupauli ba din ang ginikanan ni Kara? Oh, muawas sila ugma sa hapon. Kuya, mipahawa man si Manang Dolor, no? Nakakita na kog ikapuli niya nga mabante sa itong mga cottage sa beach. Ikaw na bahala, anak Kent. Sige, kuya. Dili na ko mo ato sa beach. Oo, kuya. Nabaw ko sa rason. Paborito kayo ni Kara ang maong dapit. Sakit kayong hunahunaon nga dili na may magkauban dito. Ayaw ka bala ka, kuya. Ako lang unay bahala sa itong beach house. Dili ba ka masuko ka tong Kent nga? Gikuhaan kong pagkaon nila sa ref. Oh, naana siya? Kumusta ka din Nakakaon na ka? Sorry sir ha, pero akong gikuhaan og duha ka bukang hotdog sa ref. Akong giluto. Okay ra, uy. Wala na problema. Dili mahimo nga tigbantay ka dinhi unya. Mapas mo ka. By the way, okay na si kuya. Misugot na siya nga ikay mapuli ni Manang Dolor sa pagbantay dinhi sa among beach. So magsugod na kaugma sa imong trabaho dinhi. Salamat ha. Sultihin lang ko kung unsa akong buhaton. Sure. Wala na problema. Hans, Kumusta na nga akong ipapangita ni mong babae? way nakakita sa babae na imong gingon kami labang sa kasada. Pero may napunitan ko sa island sa mong dapit. Ilawom sa tanom. Usa man na? Cellphone. Ang kisa man ng cellphone? Ato ni may bawaan kung ma-open na kanimong cellphone. Murag lubat man naka-charger niya Type-C. Oh, kadit lang kay akong kuwaon.
Kanilot ining kwarto nga, di pa katulga ni Sir Kent na ako eh. Ginoo, siya nakaanghanghal nga. Imang gipada aron mo tapang na ako. Ay, siya na lang unta oy Ginoo. Sir? Nakatugaw ba ko nimo? Wa man, sir. May mo bag. Ayaw na lang pag-share na ko. Kent na lang, okay? Sige, Kent. Kana. Ayesa, dili ko gusto nga ipaubos ni mong maayo imong kagalingon. Pero, Ayaw hunaw na nga agawon ko nimo. Maoy hunaw na nga higala ko nimo. pero, katabang mga akong trabaho din sa inyong beach, sir. Mao nga matahod gid ko nimo isip akong agawon. Ako lagi ning pagbuot nga tratuhon ko nimo isip igala. Sige na lang. Og ayaw na pag-share na ko. Naade higala nga mag-share. Hans, Oh, mani. yan na. Naupin na ako ang cellphone nga nakita na ko sa inyong nabangkaan. Unsa na? Babae. Babae ang kagiyay ni mong cellphone. Ug iyang naong ang una ni mong makita kung imong i-open. Niyara siya. Siya gyud. Siya ang babae nga bipatay ni Kara. Pangita ka ni babahana. Mani, Hans, kinahanglan makita nimo sa labing daling panahon ka na bahana. okay. Unya ko na ako sa makitan. Dada siya sa dakong bay. Sige. Pero, di ko magapasaling nga makita niya yung kanakong ganibayana. Pero, sigurado ba gyud ka, Hans? Nga mao kinibayhana na kaingon nga nabangga mo sa Kara. Dili may tabong masayop ko, mani. Nahayagan ang iyang naong sa suga sa akong auto. Nakita ko iyang naong. Mao nga gilikayan ko siya. Nga mo hinungdan nga nabangga mi. Og namatay si Kara. Siya ang mipatay kag Kara. Kalma lang, Hans. Dili may tabong masayop ko. Nahayagan ang iyang naong sa suga sa akong auto. Nakita ko ang iyang naong. Maong gilikayan ko siya. Nga mo hinungdan nga nabangga mi. Og namatay si Kara. Siya ang mipatay kang Kara. Hans, kalma lang. Dili maayo ni mo magbaton o kasuko karon. Gihaya pa si Kara. Mao nang labing sakit, mani. Kalipay unta ang angay na akong bation karon. Tungod kay misugot na si Kara nga magpakasal mi. Pero sa man kita buwa karon. Dili na makabati si Kara nako. Dili na sab ko makabati sa iyang tingog. Hans, dawatan na lang nga wala si Kara. Dili. Kinahanglan masilutan ang angay nga masilutan sa iyang kamatayon. Pusa, pangitaa ka ng bayana. Sige. Unya, nadoon ko ni mong cellphone. Ako'y magunit na yung cellphone. Mag-send na ko nimo sa iyang picture. Sige. Ato lang daw ang sekreto. Ikaw may bawa, Hans. Matod, kanusama ng lubong ni Kara. Kuya, okay ka lang? Dili na ko mahimong okay. Hangtod sa hangtod kay. Dawatan lang na itabo ni Kara, kuya. Ayaw ko tuloy sa kong buhaton, Kent. Kuya. Hans, Kent, mauna na lang mininyo, ha? Nagtaliksik na. Sige, tita. Tito, anilang una mi ni kuya din sa sementeryo. Huwag maligo ka rin din sa beach. Kinaguman man.
Angay mo na to akong malipay karon. Kaya nakatrabaho dayon ko. Pero, nahasol pagyapon ko sa hitabo ko. Dili mawasa ko nga na ang auto nga napagpaka. Ug ang lalaki nga naghilak na nagsapong siyang kaupan. Tabang mo! Tabangin me! Kara! Ay, kong biyahe! Kara! Katong lalaking nagsunod-sunod yun ako nakaingon ha. Nga nakasako. Nagpataka na hinoon kong labang. Ginoo. Ayaw pasagdi ang maong mga tao ha. Kung tuwaman sila kanon sa ospital. Ayaw hain taon sila Ginoo. Kara! Ganun may una man ka na ako. Dili mo tani ang atong sabot. Ganun tanikas man ka. Nabawagod ka nga. Tagal mo tagplano. Kuya, magpaabot ko na mo sa sikanan ha. Ayaw pagdugay diha sa pansyo ni Kara. Kara, saan ako magpadayon ka ron? Wala naman ka. Babe, dali na ako kaya. Kinahanglan magbayad ang nakaingon sa mong kamatayon. Bisan asa pa siya magtago. Pangitaon ko gud siya. Ikang gikuha, gikan ako. Pusa, mag-antos usap siya. Kung ako siyang makita ang... Ipanimaos ko ang imong kamatayon, mahal ko. Dili ko katulga ng babae nga may patay ni mo. Kinala makaluto na kung daan sa pamahaw. Ako lang, tagandagan nun, mga kaunsab sikan kung maani siya. Dito ko lang giluto. Nagluto ko pansit kanton. Mo ba? Maayos na ka muluto, no? Di man kaayo. Gitadloan ako sa kong papa sa buhi pa siya. Wa na day kay Papa? Imong mama? Kuan. Buhi pa man akong mama. Pero, May problema ka ba bahin sa mong yan? medyo, Ayasa. Anong mabiya magyud ka sa inyo? Sir Kent, Kent, may mo bagdili na tamagisgot pahin sa akong kinabuhi. Wa mo gud nila mi ang hisgotan. Laay akong sugilanan sa kinabuhi. Okay, sige. Dili na lang ko magsusi. Mukhaan na ka? Magsukad ko. Sige, tinawan ko na imong giluto. Wait ha. Ako na rin tubagon. Hello? Anong nawag mo? Dili tingali mahimo nga makabati ko kung kinsang nanawag niya. Ay, salamat nga buotan kita ni Sir Kent. Magtinarunggit ko sa akong trabaho din eh. Anong dili ko niya palayason. Okay lang. Dawat na ako nga busy good ka sa imong pagka-model. Wala problema. Okay lang. Wala problema. Ako ra dali. Okay. Bye. Maayo kay ihunong ng uwan. Iyatingal itong uyab ang nanawag. Klaro na lang kayo nga itong uyab kay gwapo gani Sir Kent. Unsa naman? Mga na ta? Sige. Pasensya na ka kun. Way lami nga akong templada ha. Basta humot nga sudan, lami gyud na. Mao din ni ilhanan? Oh, sige. Mga na ta. Kaming na ining dapita. Kung mapamamatay si Kara, kaming duha unta ang niya karon sa rooftop. Pero, karon nawa na siya. Kasakit sa kami nga akong gibati karon. Dughans,
Ikaw na. Wa ko'y gana ng imang. Ay, Dong. Ayaw lang po padala sa kaguol sa pagkamatay ni Kara. Igon ada mo kinakinabuhi, Dong. Dili kinatumatag-an ang sunod ka mahitaba. Doon na giwag una na ta. Pero, dili ingon ini kakalit ng imang. Malipayon pa kayo mi nga na mauli. Mo pa'y pag-propose na ako o kasal. Unya, mauha na dahil siya na ako. Ay, may laing plano ang Diyos para ni mo, Dong. Dili ni plano sa Diyos ng imang. May nakaingon ko nga nung namatay si Kara. Ay, tuwi ko, Dong. Mula bayar ng tanang kasakit kay mong kipatik, Dong. Mauha pa kaning kasakit nang? Mawala na, Dong. Pero ay dili po diha-diha dayon. Wa kyo'y buot, babayhana. Wa na gyud siya huna-huna pa nako. Sir Le, ay lang kasuko ni Ayisa, ha? Nakalitan lang yun tong bata, Ako, huwat na lang ko nga siya balik din, he. Pero, ikaw, rihinin na lang po ka bayad, di mo utang. Oo, pamangyutang ko ikabayad ni mo, Mr. Leoy. Kuan, basin makatrabaho na to si Ayisa sa syudad. Ako rang inon nga bayaran na lang og hinahinay ang akong utang nimo. Kana ako gusto. Pero, paningkamot lang nga makita ni mo imo anak ason. Kay siya lay makasulba sa tanan ni mo problema. Oo, Mr. Le. Maningkamot jud ko nga mo balik si Ayisa din, he. Ayaw ka bala ka. Kay ikaw gyud ang mamahimong bana sa akong anak. Kuan lang to, Mr. Le. Nagpahungaw lang to sa kahiubos niya nako. Baki ako mangguna kasab-an. Sige. Maulan na ako tuyo ni mo. Kung mauli na si Ayisa, tawag dayon dako. Sige, Sir Le. Pag hinay-hinay diya sa hagdanan, Sir Le, hinay-hinay lang. Bantay lang juga na kung babayhana ka. Kumutun ta juga Ayisa kung makitanta ka. Himo juga kong gipakauwawan ni Mr. Lida. Nakikita ko ng lawas sila si Kent. Unsa makahinaw siyang kuya, no? Gwapo ba sad kaha parehas ni Kent? Gwapo ba sad kaha parehas ni Kent? Yan cellphone. Takang mo din yung kailan ng bayana. Pero, saan kailangan? Bisan asa ka pamutago, kriminala ka. Pagitaon tigid ka. Dahil nakabutang din nga mama. Iya tingali ning mama. Ako nang tawagan. Agoy, dili lang unta si Mr. Len ang nanawag. Uy, si Ayisa ang nanawag. Hello? Unsa man ka babayhana ka? Nganong layas-layas man ka? Hay magkakaroon, ha? Imo dyan kong pasok unog maayo, ha, Ayisa? Gusto dyan kang mamatay konsumisyon ni mo? Ha? Ayisa din ang si mong grabe. Uy, kinsa ni? Nganong ikaw may mitubag? Hain mas Ayisa, ha? O saan, uyab ka niya? Ikay nagdagit sa akong anak, ha? Dili ko na uyab. Pero, ako magdaog di malas kinabuhi si mong anak. Usay kayo magdagdimalas? Tay saragod, ganun naaman ni mo ang cellphone ni Ayisa. O sa magkakawatan ka? Ha, manghunguot ka? Dili ko kawatan. Og dili sab ko manguhat. Tagugsa na ako ang imo anak. Og kinahanglan bayra niya ang sa kayang nahimo na ako. Wa ko'y labot kung unsay sa akong anak nimo. Ayaw na. Nganong naaman nimo ang cellphone ni Ayisa? Kriminal ang imo anak. Kriminal? Uy, ay matagap pa masangila. Bisan maldita ba ito akong anak pero dili to kriminal. Maluoy mga ganito mo patay ok nya karon inganlan nimo kriminal. Kriminal ang imong anak. Gipatay niya ang akong pangasawa. Ha? Uy! Og bayaran niya mahal ang iyang gibuhat. Usap kayo nahitabo ni Ayisa. Kisap ka itong lalaki nga nagunit siya ang cellphone. Anong iya manggingalan o kriminal si Ayisa?
Kriminal ka, Isa. Kriminal kang buyana ka. Kriminal ka! Tagiman! Nang! Ay, Hans. Unsa na ba sa gisinggit ni mo diha? Hala? Hala nag-unsa ba kanina sa rooftop? Pastilan ayaw ba yung yun pag hunahon nag-ambak dong, ha? Dali ko sa kabutilya ang binodre. O, Jalan, muidog na ka? Oy, dong, ayaw pala, bidang. Masunod ba yun ang atay mo anang bino? Wa ba kay klaro kao niya, sige kang galala diha? Ayaw pagbuot kong unsay akong buhaton sa kong kinabuhi ng imang. Sige na, dada ko binodre. Pero, dong, ayaw, agay, dong. Sunda ang uban pang sumpay ng bagong sukilanon na sinuwat ni Generica Bidad. Matagsaw sa adlaw. Palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.